Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Lingiyay mong tupad ing na liwat kas Ginoo na maayo og maluluyon. Kung ato gini siyang pamalandungan kay ang Ginoo maayo man, ang iyang ihatag sa iyang isig katao or sa iyang palibot, ang iyang ihatag kana ra gyung maayo. Dili niya ihatag, dili niya ipaambit ang dautan. Mao na kun basahon nato ang Book of Genesis, sa unom ka adlaw nga naghimo siya sa creation, ang iya gyung ending, and he sees it saban very good. So kanang imong tupad kay part manas creation sa Ginoo, very good gyud na siya. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyoy gikalagutan nga tao karon? Taasan kamot. Kana bang wa gyud kay gikalagutan, wala kay sigihag kasaba, sigihag yaw-yaw, kanang sigihan nimo ingon ba ikaw ana. Kinsa man? Way klaro. Ngano man kay ang bati nga atong nakita, kana manggong bati, mahimo ra gyud na siyang bati tungod na nato. Kita ba? Ang bati naa nato niya atong i-project ngadto sa gawas nato. Pareha gud ni Hesus, tanawa ha, si Hesus. Ang mga tax collectors, para niya, mao'y iyang barkada. Mukaon siya, makikuyog-kuyog siya nila. Pero ang tanaw sa mga Parisiyo, kining mga tax collectors, mga makasasala og dili angay kuyugan. Nganong si Hesus nakakita man sa makasasala nga angay himuong barkada, nya nganong ang mga tax collector wa man kakita nga maayo dito himuong barkada? Unsa may rason? Ha? Kaya mga tax collectors, mga buangon, naa sila'y pagka self-centered, self-righteous, garbo ba? Na sila'y garbo nga sila ragay kamao, sila gay sakto, sila gay sundon. Ana, mo na inighatag nilag standards nga mao nay sundon nya dili matuman kay di man motuman ang mga tax collectors. Ila dayong nang butangag brand di kaangay. Ana, mao na ilang i-reject. Nilingay mong tupad. Nang di mo lingi liwat sa tax collector. Ngano di man kuno ka mulingi be kay wa ka kauyo na imong tupad. Sige, lingi ako no imong tupad niya pangutan-a siya ing na tan-aw nimo very good ko. Ing na ako ba very good ko. Tanawa ha, gihimo ag example ni Hesus diri sa atong ebanghelyo. Ang anak duha ka buok, ang usa ka anak faithful kay siyang papa, ang maguwang, ang manghod self-centered, self-righteous, nangayo din sa siyang bahin. Ang papa buutan kayo, maayo kayo, nya kay nangayo man ang anak, gihatagag bahin. Unsa may gibuhat sa anak, mingbiya sa ilang balay. Maayo ba to iyang gibuhat para sa ilang pamilya o dili? Di bahala mo diyang hukom. Unya, pag abot dito iyang gastog maayo, matagbaw siya siyang kaugalingon, siya rin yung nagtagbaw-tagbaw, maayo to iyang gibuhat, dili? Kusga? Dili lagi. Self-righteous ba, self-centered, nga iya rin yung tagbaon iyang kaugalingon, dili ginamaayo.
Nya unsa may nahitabo kay di man maayo ang iyang gibuhat. Niabot yung panahon nga may resulta ang dili maayo niyang gibuhat. Nag-antos siya maayo, nahurot iyang kwarta, nag-antos siya, nitipo na lang siya sa mga baboy, hasta gani ang lawg sa baboy dili na siya pakanon. Sa ato pa mas maayo pang baboy kay naapay pagkaon siya, bisan ang lawg sa baboy dili ipakaon niya. Unsa may nahitabo, nibalik siya ngadtos iyang papa, ngadtos ilang pamilya. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. Unyag kamo pa'y amahan ato. Kung sa inyong buhaton ikakita ninyo, ni balik na, luspad ka ignaong, bulingon pa kayo, unsa inyong buhaton. Ika nakahinumdom pakagbalik. Unya, kung imo siyang kasaban, imo siyang balikaso, nagalisod na yung tawag lakaw, luspad na kaayo. O imo siyang kasaban, maayo na. Maayo dili. Unsa may maing buhaton, ang gibuhat sa amahan. Unsa may gibuhat sa amahan. Layo pa ganing iyang anak, iya nang gisugat o gigakos o gihagkan. Kung ang imong bana ngadtos iyang kabit, sod sa pila ka tuig, hangtod na sakit niya, gilabay na sa kabit, nibalik sa inyo nga nagkiang-kiang in town kay na-paralyze na, layo pas inyong balay, unsa imong buhaton? Ikaw asawa, unsa imong buhaton? Hain tong sundang? Congratulations kung maliwat ka sa Ginoo nga maayo og maluluyon. Unsa may gibati sa amahan, kaluoy ngadto sa nakasala niyang anak. Ang pinakamaayong buhato nato para sa mga makasasala mao ang kaluoy. Kay ang musunod sa kaluoy mao dayon ang pasaylo. Basta maluoy ka, mo pasaylo ka. So ikakita nimo sa imong bana sama aning amahan, sugata dayon. Nyab imo dayong gakson ug imong hagkan. Nya mo ingon dayong imong bana kay nagbasol na lagi mo siya di na nguhal na mo nagtingog, di na ko angay. Gaagas ang laway ba? Di na ko angay. Tawgo nimo bana, himuan na lang kong imong sulugoon. Nya mo ingon sa ka, kinsa pa may mosugo nimong galisod na magikaglakaw. Di ba? Kaluoy o pasaylo. Niabot ang maguwang. Ang maguwang gasigig alagad sa iyang papa. Gasigig alagad didto sa ilang uma. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Kana, bright kay mo mga children. Maayo. Pero pag uli niya, nakita niya nga ang iyang manghod nga buangon kay tanan ni uli niya gipistahan, giihawan pag yung pinatambok nga baka, din siya mosulod sa ilang balay kay naglagot siya. Maayo pa to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. O giadtos papa, ningon ang papa, dong ang imong manghod na uli human nawala, nabuhi o nabanhaw, human namatay. Unsa man maayo tong gibuhat sa papa? Ana. Ibutang nato sa atong kinabuhi karon diri sa Pilipinas. Kinsa may nagsunod sa kinaiya sa amahan? Sa ato rong mga kandidato o kandidata sa politika nga nang-apply og eleksyon, kinsa Manila ang duol-duol og kinaiya sa amahan nga maayo og maluluyon para nako mo nay atong butaran. Kadtong mga liwat sa maguwang nga medyo kugihan kaayo pero kusog sa kaayong mo kondem, kusog kaayong mo salikway, madadara man sa noon.
kay kay kuan man kana ganing naam sa sense of kaning loyalty sa pamilya, pero kusog lang siya mo sa likway, makaguba gyapon pamilya. Mo na gitawag og buutan nga naghambin og kadautan, maayo og dautan. No, ang Ginoo di man maayo og dautan, maayo og maluluyon, pero ang maguwang maayo kay wa man siya mobiya sa ila, pero dunay kadautan. Ang papa maugay the best kay maayo og maluluyon. Nya kinsa sa tong kandidato nga liwat aning manghod nga ang gihuna-huna kwarta, ang gihuna-huna kaning katagbawan, nako katagbawan, ang gihuna-huna ang iya ra gyung kaugalingon nga may kaing mangilad panahon sa kumpanya, may kaayong musulti nya iniglingkod, gitagbaw ang kaugalingon hastang pundo sa atong nasod adto na padung sa iyang bulsa, ato na nang isalikway. Pero magbasol ang saman himuon atong sulugoon. Di ba? Himuon sulugoon kay kaning tanan nga nang-apply karon para pa eleksyon, mga sulugoon man na sila. Mga sulugoon, pero mailhan nato kinsay tinuod nga sulugoon iniglingkod na kay kanang mga tao nga nagpakaaron ingnon panahon sa kumpanyas eleksyon, iniglingkod anak kusog kay na manugo, kusog kay na sila mo condemn, kusog kay na silang mo oppress, ginamit ang ilang gahom kunuhay nga hinatag rasad natong mga butante. Nakaron galalis dito sa Senate hearing ga atong niagi batong adlaw. Ilang napamatud-an nga daghan day kaayo gilapas sa mga senador, nakit-an nila nga daghan kayong provision sa atong sanang saligang batas, konstitusyon ug sa atong mga justice system dinhis Pilipinas nga gilapas nga hasta pagani ang katong balaod nga gipatuman sa kanana ang ICC gilapas gihapon. Mo nay tan-aw sa pikas, pero ang nagdesisyon pod ato nga ipadala gyud si President Duterte ngadto sa gawas nasod, ang ilan ditong side nila ni General Torre, Marbil ug uban pa, do na sad sila'y rason. Naasad sila'y rason base gyapos balaod. Pulos man sila nagamit og balaod. Makaingon sa tama, mahalingi-lingi sa time. Sakto sad. Sakto sad. Gihearing sa mga vloggers, katong mga gitawag og hearing aron maghimo og aid of legislation against aning mga fake news ani sa social media. Makaingon sa tanga, sakto kaayo ang ilang tumong. Nya maminaw sa tadiri speakers, sakto sad. Unsa may niingon ni Kristo, dili gina ninyo matawag og sayop, di sad matawag og sakto. Unsa may sukdanan ang bunga sa inyong binuhatan. Kinsa may nakahatag og kalinaw og kahusay sa atong nasod. Ang desisyon ba niining nagpadala ni Duterte ngadto sa ICC, o ang desisyon ba sa nag-ingon wa lang unta to ipadala? Kinsa may mubunga niini og kalinaw og kahiusa sa atong nasod. Kinsa man nga desisyon og binuhatan ang makahatag og kalipay og kalambuan sa atong nasod isip mga Filipinos dinhi og sa mga tuas OFW nato mga igsoon, ang pagpadala ba ni Duterte ngadto sa ICC o ang pagpabilin ba niya unta dinis atong nasod nga anhi lang siya dinhi hiringon og hukban. Naay mga balaod nga isupport nato, pero unsa may bunga anang atong paggamit niya ng maong mga balaod? Maayo ba? Nagpakita bag kaluoy o nagpakita og kadaot o garbo? Muna ato ning pamalandungan, challenge ni nato, material sad ni nato
para pamalandungan karon nga umaabot nga eleksyon. Dili ta mobutar sa mga tao nga kansang mga desisyon dinhi sa atong nasod ug mga binuhatan mo resulta sa pagkabahin-bahin, mo resulta sa panag-away isip mga Filipinos, mo resulta sa kagubot, mo resulta sa kahugno sa atong ekonomiya o sa atong moralidad. Mamili ta atong mo promote og maayong mga buhat, labi na gyud ang pagkamaluluyon, pagka mahigugmaon sa atong isig ka Filipinos. Mao ra man ginaitumong nganong naaman tay konstitusyon, batakang balaod, aron kitang tanan anha ta mo abide para magkahiusa ta ma-promote ang atong sovereignty. Og ato na ginang i-twist for our selfish interest, magkagubot ta. Nya mailhan na nimo kay magkagubot magidayon ta. Karon di na magina ikalimod, gubot magyud ang atong nasod. Gubot gyud. Ge, lingyay mong tupad. Ing na malinawon ra mos inyo. Ing na kono. Na malinawon ra. Congratulations, nagsunod si maayo tingali mo og maluluyon. Pero mugawas na gayud ang atong kabuang, ang ato nang ipaambit, ang ato ng mga personal judgment, personal interests, maggubot kita, mahugno kita. Og timan-an nato diris unang pagbasa, nag-ingon gid diri Ginoo paghimog milagro aron mahiusa mi pagbalik. Luwasa kami niining kaulip na namo karon. Ug ang pinakadako yung kaulip na nato, ang kaulipnan sa sala. Pasaylua ang sala para ma-liberate. Pasaylua ang makasasala aron ma-liberate. Di day sayop ditong ako. Pasaylua ang makasasala aron maluwas. Dumti ang sala aron maimpas. May tao, kay kana man yung sala, labi na ng garbo, kasuko, kahakog, kamalawayon, kana ang 7 capital sins, di ba? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, kaon yung mailan man na nimong mga kusog ay mukaon kay managko managmaayo, no? Nagko. Gluttony, avarice, kahakog, og sloth, katapulan. Dili katapulan nga way gibuhat, kung dili katapulan kay mubuhat lang kung dunay makuha. Para ning mga eleksyon ba siya, butar ta, gisa may dakog hatag diya. Mo na sila yung mga tapulan. Ay, butar oy, sakripisyo butar nga way dawat-dawat. Pagkugi para sa nasod. Pagkugi para sa imong silingan. Ug maunay makahatag natog kaayuhan. So, magampo ta nga niining umaabot natong eleksyon. Dili unta mosamot og kahugno ang Pilipinas. Magampo ta og maningkamo ta sa pagpaniid og maayo. Dili ta maghuwat lang nga diktaran ta, kung dili maniid ta. Kinsa niining mga 40,000 kapin nga mga kandidato gikas pagka senador hangtod pagka singan ana diha konsehal, kinsa nila ang tinuod gyud nga maayo og maluluyon para natong mga Filipinos, dili lang sa ilang partido, dili lang sa ilang mga supporters.